Nakakaon na kag Wagyu beef bulalo ba de? Wala pa? Tara, magluto na ta. Mao ni ang mga ingredients ba de? Wagyu beef bones, lutya, tanglad, MSG, fish sauce, black pepper, ahos og sibuyas, ug dahon sa sibuyas. Humok kayo ni nga beef ba de kay Wagyu siya. Let's go buddy, magluto na ta buddy. Magbutang og tubig. Ibutang dayon imong sibuyas. Ayaw kalimti ang ahos. Siyempre, ang dahon sa sibuyas. Tanglad para humot kaayo atong sabaw. Ang Wagyu beef bones, ibutang na dayon buddy. Isunod ang black pepper. Fish sauce buddy, ibutang na buddy. Lutya para lapot ang sabaw. Tak tak tak, MSG. Kuha sa dayon ang mga scam sa sabaw buddy. Kanang scam mao na mga huga sa karne buddy. Tinaw na kayo atong sabaw buddy. Pwede na i-cover ang pressure cooker. Maghurat lang ta og 30 minutes buddy. Well, go wait buddy, mag-prepare na tag sausawan. After 30 minutes, palungan na ang stove. Buddy oh, wow, magic. Na-amaze gid ko buddy nga no molupad ang lemonsito. Abrihi dayon. Wow, luto na siya buddy, lamig kay buddy. Magampo sa ta buddy. Thank you Lord for all the blessings. Mga ano ta buddy? Bebe, taste test be. Yummy. Mara to, mi,